Mangluhod ang tanan. Manindog ang tanan. Ginoo, sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo, gitukod ni Hesukristo nga imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santusa kami ug bantayi sa kanunay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad. Magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway ug dili na kini hitsurag tao. May bulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ilamang nakita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaamong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway, nakasinati siya mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mo tanaw kaniya, wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos, o gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod, nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nahisalaag. Wala mo subay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya.
sama sa nating karniro nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karniro atubangan sa moalot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa ustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siya taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Ini katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kaniya, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo, o Ginoo, nagadangup ako. Nga dili kayo dunta ako kaulawan, sa imong katarong luwas sa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, o matinud anong Dios. Alang sa tanan akong mga kaaway, nahimo akong salawayon, usa ka katawanan alang sa akong mga silingan. Ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala, ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo ka na ako. Hikalimtan ako, sama-samang iminatay,
nga wala hinumdumi. Sama ako sa panaksan nga buak. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga apan ang akong pagsalig ana kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamot, ana ang akong destino. Luwas sa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugukod. Amahan, itugyan ko ang akong kinabuhi diha sa ipadanag ang imong nawong ngari sa imong sulugoon. Luwas sa ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog ug pagligon sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, kitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Ang pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios. Diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliupo si Jesus. Uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan, bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya,
Nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga mas sinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita may usa ka tanaman ug misulod sila niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila sa pag-ingon ni Jesus kanila. Ako. Misibog sila og nangatumba ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudiyo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan. Ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ining tawhana? Dili oy. Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling
ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana ni si Jesus sa Pangulong Pari, mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako. Maoy pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. Nganong nakaako ka sa pagsulti ingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an niining tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili oy. Miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao, kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab. Dili. Ug diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pasaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may imong sumbong batok nining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kung wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatayg tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot sa unsang paagihas siya mamatay. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana ug gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo ba gud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikagtugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini, natawo og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo, nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran, mamati kanako. Kay unsa ba day kamatuuran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagan nga katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mo'y among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluuban usab niya sila og sapot nga dagtong pula. Ug nanuol sila kaniya ug miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila
ug unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo. Karon dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya mihingon si Pilato kanila. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila. Kung mao kana, kuhaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siyag kahadlok. Busa mibalik siya sa pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka na gayud. Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa paglansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya, ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawa sa emperador. Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gibutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini. Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo ang nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa siyudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nahisulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo sa krus, gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo, gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kini gisiun. Magripa kita hinuon kung kinsay maka panag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong biste. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang iyang igsuon, ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan.
Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tumana ug aron pagtuman sa kasulatan miingon siya. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlod silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Palihog man luhod. Palihog manindog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga igpapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha may buhagay ang dugo ug tubig. Ang mga nakakita ni ining hitabua nagmatuod ni ini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa mihadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabi, mikuyog kaniya dala ang mga pahumot sinako nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Archbishop Joe Palma, mga igsoon kong mga kaparian, mga kamadrihan, mga seminarians, mga igsoon ko
diha ni Kristo. Sa di pa ko magsugod mo, hangyo ko ninyo. Lingi asa ang inyong mga tapad. Kunya, ing nadayon sa imong kalisdanan, di ka nako biyaan. Please. Sa imong kalisdanan, di ka nako biyaan. Kinasing-kasing ng inyo, kinudanay ng inyo, pagkanindot. Abi ninyo mga igsuon, daghan ba yung mga tao karon? Insecure kaayo, kay mahadlok biyaan. Daghan sa kaayo karon nga mahadlokon, ang uban dali ra nga ma-depress, ang uban gani makahunahuna og dautan tungod kay naay kahadlok nga biyaan. Kana mag-antos ba nga mag-inusara? Kung doon na ganitaw nga andam mo unong nimo, kanang andam mo hatag sa iyahang kinabuhi para nimo, ikaw ang pinakabulahan. Moingon pa ko, ikaw ang pinakaadunahan sa tanan. Pero abi ninyo, bisan pag unsa ka kakwartahan, kung way tao nga muunong nimo, ikaw ang pinaka pobre sa tanan. Amen? Ug nahitabo baya gyud ni, doon ako'y kaila, he was a billionaire. Dato gyud kaayo. Pero abi ninyo mga igsuon, sa dihang nasakit siya, bisan niyang anak, way muduol niya. Makasubo, no? You have all the material things. Pwede gyud di mo mapalit ang tanan, pero kung way tao nga muunong nimo, ikaw ang pinakaluoy sa tanan. Mga igsuon, I hope ang tanan din hino makasabot karong adlaw nga dunay Dios nga makig-unong nato sa tanan nato nga kalisdanan. So tingani pwede ta mabiyaan sa daghang mga tao pero salig lang ay pawalag paglaom kay dunay Dios nga magpakamatay para nimo ug para natong tanan. Amen. Nining Biyernes Santo atong nadungog pag-usab ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. We are all familiar with the story. Nasayod naman taan ni nga istorya. Apan mga igsoon, kada tuig, doon na kini bag-ong mga hagit para kanato. Kay dili man lang gud ni istorya bahin kang Hesus, istorya man sad ni bahin natong tanan. Ug sa kalibutan, nga atong gipuy-an karon. Tuguti ko mga igsuon, mupaambit ninyo, tulo lang ka mga bililhong butang gikan sa pasyon nga ato nadungog karon. Una, gikan sa pagbudhi ngadto sa pagkamatinud-anon, from betrayal to faithfulness. Sa pasyon, makita nato si Jesus gilibutan ug daghang mabudhion. Si Judas, usa sa iyang pinili, mibaligya kaniya. Can you imagine? Si Pedro, usa sa iyang pinakasuod, milimod, dili lang kausa, tulo ka higayon. Milimod nga kailan niya. Ang 12 ka mga apostoles, agoy, nanagan man, sa iyang kalisod, wa na igkita. Makaingon ta grabiha mga tawhana, oy. Way ayo. Apan mga igsuon,
kung ato ra bang pamalandungan og maayo, dili lang sila ang mabudhion sa Dios. Kita pod. Kita pod. Karong panahon na, makita nato ang pagbudhi sa daghang paagi. Dunay pagbudhi kung ang kamatuoran atong isakripisyo tungod sa kaugalingong interest. Dunay pagbudhi kung ang mga saad dili nato tumanon, kung ang atong mga relasyon dili nato atimanon, kung atong pilion ang sayon dili ang sakto. Usahay kita makabudhi sa Ginoo kung makalimot na taniya itong ipalabi nato ang cellphone, ang atong Facebook, ang atong Instagram kaysa atong pag-ampo. Kung dili na nato paminawon ang iyang mga pulong, kung pilion nato ang sala imbis ang gugma, that is also a form of betrayal. Apan mga igsoon, kini ang maayong balita sa Biyernes Santo, bisan og ang mga tao mabudhion, ang Ginoo nagpabiling matinud-anon. Wala siya mo atras, wala siya muhunong, mipadayon siya hangtod sa krus ug sa kamatayon. Mga igsoon, ning kalibutan nga puno sa pagbudhi, gitawag kita ni Jesus nga mahimong lahi sa uban, magmatinud-anon kita. Matinud-anon sa Ginoo, matinud-anon sa pamilya, matinud-anon sa usag-usa, matinud-anon sa atong bukasyon, sa pagapari, sa pagkarelihiyoso, sa kaminyoon, matinud-anon sa kamatuoran ug sa kaayo. Ikaduha, gikan sa pag-antos ngadto sa kahulugan, from suffering to meaning. Wala talik din Jesus ang pag-antos. Iya kining giatubang, gidawat, gipas-an niya ang krus, natumba siya, nahisukamod, gibugal-bugalan siya, gilatos, gilansang sa krus. Apa nagpabilin sa Jesus? Karong panahon na, daghan baya usab sa atong mga kaigsuunan ang nagpasan og mga krus, mga pamilya nga naglisod tungod sa pagsaka sa mga palaliton, mga trabahante nga naningkamot aron mabuhi, mga masakiton, mga tigulang, mga napasagdan, mga tao nga wa nay trabaho, ang uban way kapuy-an, bisan na lang kahigdaan, ang uban way balay, napagyoy way panimalay. Di sayon nga krus pasanon, mga tao nga dunay tinagong kasakit, kamingaw, kabalaka, ug kahadlok. Abi ninyo unsay problema? Dili nga dunatay pag-antos. Ang problema kung kita mag-antos ug makita nato nga ang atong pag-antos way kahulugan. That is the most serious problem. Ang Biyernes Santo, mga igsoon, magpahinumdum nato, diha kang Jesus ang pag-antos dunay kahulugan. Kay gidawat na Jesus ang pag-antos nga dunay gugma. Ang krus dili lang kasakit, kini usa ka gugma nga gihalad niya alang kanatong tanan. Busa karon sa Jesus maghagit nato, ayaw usike ang inyong pag-antos. Ihalad kini ngadto sa Dios, gamay, dako, ihalad kini ngadto sa Ginoo, alang sa kaayuhan nimo ug sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kung atong dadon ang atong
krus ngadto kang Hesus. Ang atong kasakit mahimo ng halad. Ang atong mga samad mahimo ng grasya. Ang atong mga pag-antos mahimo ng bililhong sakripisyo nga magbungag kaayo. Sa katapusan mga igsoon, gikan sa pagkawalay pagtagad ngadto sa gugma nga makighiusa. From indifference to compassion. Sa naitabo sa pasyon, daghan ang way pagtagad. Si Pilato, nahibalo siya unsay sakto, apan gipili niya ang sayon. Ang panon, misunod-sunod. Sa kasaba, ilansang siya sa krus. Misinggit sila nga wala gani makasabot sa ilang gitinguha. Daghan ang nagtanaw lang, way paki. Indifferent sila. Hinoon dili tanan, kay si Maria, ug ang pipila ka mga babae, didto, sa tiilan sa krus. Si Juan, nagpabilin sad, si Simon nga taga Sirene, bisan gipugos, mitabang man, nagpakabana man, wala lang sila naluoy, nakig-uban sila. Karong panahon na mga igsoon, ang pagkawalay tagad, mao'y usa sa pinakadakong krisis sa kalibutan. Believe it, usa sa pinakadako o pinakaseryoso natong problema karon, indifference, way pagtagad. Mabitaw daghan ng mawadag paglaom, daghang magtubok kay way nagtagad. Dunay way paki sa mga nagantos. Dunay magpakahilom lang bisan nasayod sa mga binuang. Dunay daghan nga maghunahuna lang sa ilang kaugalingon, haluyos sa kalisdanan sa daghan. Ang Biyernes Santo, mga igsoon, mag-awhag nato, ayaw ug apil sa panon sa mga way pagtagad. Sunda ang mga nagpabilin kang Hesus. Uban ni ang mga nagantos, tabangi sa pagdala sa ilang mga krus, pilia nga magpakitag kaluoy, imbis nga di magpakabana, kay ang gugma nga tinuod, dili lang pagbati, kundili lihok na makigunong. Day bata, grade 9 student, na lalaki, luoy kaayo, nasakit man siya cancer. Bata pa, doon ay cancer. Kunya ang doktor, pakemo siya. Nya, kabaluman mo no, maupaw man ng makemo, ang bata kay di na mo eskwela. Ang iyang inahan, sige og am-am niya, dong, eskwela lang kagbalik, di na siya mo eskwela, maulam siya, upaw. Nano, ang inahan miadto sa teacher, ma'am, pasensya na ha, pero maningkamot ko, ako siyang agnihon nga mo eskwela gyud. O gidala sa inahan ang bata didto, wala na siya buhok. Abi ninyo pag-abot niya sa classroom, lamdag yang naong. Kay ngano, ang tanan didto sa classroom, ang teacher ug ang mga classmates, puro nagpaupaw. Compassion, solidarity, that is what we need. Just recently, dihay duha ka anak, babae lalaki, nagpa-video man sila, ilang gi-post, pero makatandog kayo ba, very heartwarming, kay ang ilang inahan mo ay nay cancer. Kunya, giatiman sa parlor, kay ang buhok nangalaglag naman, pero ang duha niya kaanak nga dagko na babae lalaki, nagpa-upaw sad sila. Ug samtang ila kanang gibuhat, ang ilang inahan, naghilak sa kalipay nga dunay mga anak
nga nakig-uban niya. Mga igsuon, pansagyan karong adlaw, dunay Dios nga nakigiusa nato sa atong mga kasakitan. Manindog ang tanan. Alang sa simbahan. Magampo kita mga minahaloyamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan, ang Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiu sa unta kanato, aron makasimba kita kanina sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom ug way katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Leo, ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkaobispo, maghatag unta kaniya kaayuhan o kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya o pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga way nga makagagahom ug way katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong, ikaw nagdumala sa tibuok katawhan, sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo ubos sa iyang pagpangulo. Liguna ang among pagtuo ug himoa kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang sa kaparian ug mga seglar sa simbahan. Magampo kita alang kang Alberto atong obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nagalagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga na magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga way katapusan, ang imong espiritu mo ay nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalihog ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagstag sa kapagtawag aron kadugangan ang among kakugi sa pagtuman sa among mga katungdanan
kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang sa mga nagaandam aron kabunyagan. Magampo kita alang niadto nangandam alang sa pagbunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mobulig sila sa iyang gugma. Magpasaylo sa ilang mga sala pinaagi sa tubig sa bagong pagkatao. Ug maghatag kanila si kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga magagagahom ug way katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop dugangi ang pagtuog kahibalo niadtong nangandam alang sa pagbunyag. Himoa nga mataw sila pag-usab pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi ug himoa sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos. Magaampo kita lang sa tanan nato mga igsoon nga sama ka nato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa o magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kasing-kasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga wa kagagahom ug way katapusan, ikaw nagamping sa tanan nga imong giusa. Tanawa nga maluluyo ng tanang nagsunod kang Jesus. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag. Himuha kami nga usa dinha sa kabugo sa pagtuo. Ug ampingi kami nga nahiusa dinha sa inigsuunay paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga Hudyo. Magampo kita alang sa katawhan sa Hudyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom, patalinghugi ang mga pagampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka ug kasabutan uban kanila. Dada sila karon nga nasa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultulunta kanila sa dalan sa kaluwasan.
Mangluhod kita. Manihindog kita. O Diyos nga makagagahom, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuuran, diya sa ilang paglakaw sa kasing-kasing nga matarong, diya sa mga tubangan. Tabangi kami pagtubo sa gugma alang sa usag-usa, ug pagsabot, pag-ayo sa misteryo sa imong pagka-Diyos, ug sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma at tubangan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong mga wala magtuo sa Dios. Makapahimuton ta sila sa ilang mabubuhat ug manunubos. Pinaagi sa matarong sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Manihindog kita. Makagagahom, ugway katapusang Diyos, gibuhat mo ang tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw, human ikaw makaplagi nila, itugot nga bisan sa nang kakulian, nga mubabag sa ilang dalan, makailaunta sila diya sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, mudawat sila nga malipayon kanimo, ang usa ug matuod nga Dios. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa mga nagalagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing. Aron ang tanan nilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. Manihindog kita. O Diyos nga makagagahom ug way katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo, bantayi ang anaa sa gahom, aron ang tibok lungsod, bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuuhan, sa kahimtang nga way kahadlukan, ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga kinahanglan sa tanan. Magampo kita mga minahaloyamot alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios ang amahan nga makagagahom, maghatag unta kayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayo pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga gibilanggo supak sa katarungan, luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug mga sakit.
Mangluhod kita. Manindo kita. O Diyos nga makagagahom, mugway katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan, ug bagong kadasig sa mga nawadag paglaom, patalinghugya mga pagampo, sa tanan nga nagsangpit kanimo dinha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang, diya sa ilang mga kinahanglan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa pagpabilin sa pagbarog. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Mangluhod ang tanan. Manindog ang tanan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Mangluhod ang tanan. Manindog ang tanan.
Inihimao ang krus, dinigitubos ni Kristo ang kalibutan. Mangluhod ang tanan. Manindog ang tanan.
Palihog manindog ang tanan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Mangluhod ang tanan. Manindog ang tanan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Kalamon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayo kami sa among sala. Kapastay mo mga nakasalakan namin, o dili mo kami itugyan sa mga panlan. Inunuan luwasa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkit sa atong Ginoo.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahong ugway katapusan, giatagan mo kaming bagong kinabuhi, pinaagi sa madaugong kamatayon, ug pagkabanhaw ni Kristo, ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgon ta kami kanunay sa mong pagpakigambit nining misteryo, ug magpadayagon ta kami nini kanunay dinha sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. O Ginoo, nakasaulog na kami sa dumanan sa kamatayon sa imong anak, o nakaplag na kami kalauman, dinha sa iyang pagabanhaw. Upaya kanunay ang imong katawhan, panalangini kami ug pasaylua ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo ug padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.